Hello guys, good morning. Anay usa ka buok mamsa guys, ipasuwa ko ni mao nang among angayon ni guys ako ning gutaron. Wa gamay ako koy. Nay ang daan naan. Nuan, wadi sa magpili sudanon, wadi sudanon. Be. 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 Nasa lagi ito bayag? Koy. Ito bayag na oh. Dili be. Gini kaya ba? Oh, Nay dili tari be. sumong ina mayuha ka mo dag. Dugay ko sa Palawan na. Dugay Palawan pamaras. Dali kay hait hait man itong sundang. Ayay. Gubad. Ciao guys. Bukog to bukog. Mana nga. Monang inani ang pagparas guys. Nya og manipis na. Aksyon nagbali na puwan. Ngayon ani kung magtindag isda guys. Kung magdigjo dili na kinilo. Ala. Kasi naman kay puti bitaw ni. Di na maagi kinilo og magdigjo ani. Tapukon na ni. Tadtaron ang ulo. Lainon pod ang lawas. Tapok-tapok na dan. A few moments later. Hello guys. Mga unta guys. Dugay kung nangagdag pagkaon guys, wa man manuo. Natug pa mag-uban guys. Uban nangaligo.
Itong sudan guys, oh. Ang akong gihiwa ganina. Ming! Ming, Ming! Huwag mag-akin, Ming! Ming! So, may among lamisa ato guys, pero nagpaunay lang ko ani ang trabaho ani guys, bakay magkain ako palang re. Mao na nga, niarap po ko ni kaon ani kay agwan akong ato-ato sa among bay guys kay layo. Pati charger. Dadto na lang manaho diri guys kay ug malubat ko naman ko'y saksakan na. Kompleto man ni ani saksakan ani guys. Analipay ko guys kay panahon sa Pasko. Doon na may grasyag panalangin sa Ginoo. Niagi man mi guys ug gasiro-siro bitaw sa panag ko. Ito nga ni undang mi. Karon ni barak na po mi panagko guys. Kaloy ang Junis Ginoo. Taga may binaskuhan. Dali-dali naman po og sabaw guys. Kaya ang madali nga putahe gusto isda sa boraman. Iya. Gadali lagi ko kay doon na ko yung mga gimbuhaton. Di manuwa na ko ng adlaw-adlaw nga kay og palangre guys. At man sa balay, libot-libot. Dili kay ko kalakaw-lakaw og layo kay ako yung among pangita man guys, panagat man, di man mahimo og imong bigaan kay di naman kakabalik ani sa lawod og di na nimo i-arrange nimo ng mga taga og paon guys, una pa makabalik dito sa lawod. Maldito oh. Hapita mabita sa undunggan oh. Majo gani kay napugngan na patay. Laing bitas na po. Dagko na rabagbuhon niya kung dunggan. Dito jud ka. Hikugon jud ha. Mo di labtan yun na akong gituyo ra ba na akong arios ug butang kay ug di na ko ariosan guys, mura mo ko glaki good. Dito ning Wala ko ng plato, no? Wala yung inom ng berto ito. Gas bukid. Tuba, makuno kotel. Wala ko na mahurot kaya mura ka tabot hunon kung isang panto. Yung lisan kung isang matindog naman. Bustos ka busog to. Masama na kinangaon nila daan. Nagsilti. Ako pa rin nana. Sila katzan na yun, no? Ha? Sila kuno katzan, ba na? Jawa, nainom dahil kata na. Inom po nagpanagsa. uy naan lo do to ana mo musangit ka na si Jana day. Agoy to ana ni pakog na. Hala. Nasangit si Jaway.
Diretso jud si Jadoy. Na diretso ah. Aman. Ni diretso ni sabot na to si Ja. Ako lagi. Oh, di sapot ni tingali na. Mapay pagmata lagi. Hindi ka man to ani si Jana. Karon niabot na adto. Pagkakaroon guys, nitumo na si Albert Jr. Ikan ni siya sa loud guys. At mo ang tanawon guys, ug naa ba siya isda. To. Balde. Blue. Duha man ang blue. Oh. Ni Junior. Uy, wow. Naadyo di ay. Ni adyo di ay guys. Ha? Paldo bitaw. Kaluyan si Bert. Duha ka buok. Hama imong mamsa. Aw. Nagi kuan naman. Kalapas ulo ni. Ini ireng. Ang buok na. Tulo ni sila. Oh, tulo mo na. Musar na tudlaw-law gani. Payag. Hani man ang sudlanan nimo day. Ano tatang katinini o pa maule? Ago. Duma namet. Wait ta. O man tubag. Ah, Kinatos ang anak sa gato. Ano yung buhay baga kami? hama nakatambak po na day. Tuwa. Tuwas. Bawa ka to sa Aladdin ha, naaba ka po to. Panag ko may langgida. Wa pa man pod sila. Oh, mayong Pasko, Tagbalay. Mao nga ringa dito. Butang anak motor. Oh. Si Rusil enta tigpakaon ana. Guntahan ta lang Rusil og dugbok-dugbok og luto. Ano na kuha ka na mag-iris bay ko. Manong ala no?
Ah? Duha. Na isda. Apil na magkuhan tayo. Ha? Apil lang. Gatan. Ang bitan ko nung Lisa. Itawag man. Ay katong katambag. Tingnan. Ano media ka ba? Ito kan. Kenapa? Kapit hindi mo mas ito Alex. Apit na bito. Hello. Awa kay kung ka monitor guys sa isda ni Bert. Kay tuara man sila sa tabok guys. Layo man, di kay maklaro. O ani padong na sila uli guys. Kadubol na sila si Alex. Ug ang akong bana guys. O pasensya na mo guys. Ug marapilingan ako karong buntaga. Ug ako miyon guys. Bye bye.